Taas presyo sa canned sardines, powdered milk ug bath soap aprobado na sa DTI. Apan gawas nini duna pay kapin 40 ka managlaing produkto nga posibleng mutaas ang presyo. Ani report ni Abby Caballero. Pulos minimum wage earner si Arcely ug ang iyang mister. Upat ang ilang anak nga pulos paga-eskwela. Tungod sa nagkamahal nga presyo sa mga palaliton, naglisod na daw sila og budget. Mas bugat pagayo daw sa bulsa karong aprobado na sa DTI ang taas presyo sa mga palaliton sama sa canned sardines nga misaka og 2 pesos ngadto sa 3 pesos and 59 centavos. Powdered milk nga misaka og 3 pesos and 50 centavos ngadto sa 6 pesos. Ug bath soap nga 1 peso and 50 centavos ngadto sa 4 pesos ang gisaka sa presyo. Isujud kay ma'am labi na sa mga daghan mga estudyante. Kada makaon man jud ta. Magtipid jud. Bugatoy, mao jud na. Buntag hapon wanay gamito namo. Wala man tay mahimo ani. Magtipid na lang. Gawas ni ini duna pay kapin 40 ka managlahing produkto ang ginatun-an sa DTI nga posible sab dunay price adjustment sa mosunod nga mga semana tungod sa request sa mga manufacturer. Rason matud pa sa mga manufacturer, misaka matud pa ang presyo sa mga raw material. Lakip dinhi ang tinapay, instant noodles, bottled water, condiments, canned meat ug uban pa. Para dili kay mabugatan po ng consumers, little by little na nila gina-approve and then dili pod na katong maximum request gina-approve na sa DTI. So nakatakdang mupagawas ang DTI og bagong suggested retail price sa mga produkto sa i-presyo nga makit-an online. Samtang pahimangno sa DTI ngadto sa mga konsumante, may mga brands na diha nag-retain lang gyapon sa ilang price. So kuan lang nila ilahang right to choose. Pwede man sila mopili atong mga brands na wala nag-increase para pasok lang gyapon sa ilang budget. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.